Acosta Ken nila kay Wilson ko nga kailiw ko launay manong agyaman ako unay manong ko June kat ading JF kaya na nako na nung relate lang maudi abilin para kadagijay imbati ni Inang Minga Rose. A very sad song. Okay, sika. Good no nating Ken Manong greet ko man tibayaw ko nga Marvin Miguel nga birthday na tata. Thanks. Oy, happy birthday Marvin. Happy birthday Marvin. Marvin Miguel. Okay. Ajahanda miyo may moto yan. Okay, kumansyon nga road. Tada ito man. Wala kita tayo tapay basa nga basa. Isipat ta ka dagiti laplapayag dagiti dumdumay kita ta. Ni. Nakaw. Alo. Nabayag ako tilubungin. Jakpay naramanan. Jakpay naramanan. Tay kun kunada rararam. Piling day di tatang. Ay anak kuing kakadramanan. Gayam tay nananam. Tay tukmam apinal kang. Ay nakitak tao. Yan nga Ay nakitak tao. Ay nakitak tao. Nigti balayo. Intaman agi. Intaman agi. Intaman agi. Yuli ti kayo. Ay anyan nga or. Ay anyan nga or. Ay anyan nga or. Nosti onegyo. Nagdakel tatol. Nagdakel tatol. Nagdakel tatol. Bektala ka sa'yo. Nabayag ako tilubungin. Jakpay naramanan. Jakpay naramanan. Tay kun kunada nananam. Piling day di tatang. Ay anak kuin kakadramanan. Gayam tay nananam. Tay tukmam apinal kang. Aprosak mantaso. Aprosak mantaso. Aprosak mantaso. Puti ponganyo. Napo daw talok. Napo daw talok. Napo daw talok. Lupot a kinupin mo. Nagado nga bol. Nagado nga bol. Nagado nga bol. Sa tapat piling mo. Anak nakatio. Anak nakatio. Anak nakatio. Pisyal ti baryo. Nabayag ako tilubungin. Jakpay naramanan. Jakpay naramanan. Tay kun kunada nananam. Piling day di tatang. Ay anak kuin kakadramanan. Gayam tay nananam. Tay tukmam apinal kang. Gayam tay nananam. Tay tukmam apinal kang. Okay, dito diti tokong pinal kang karuba kat isilensyo taman isilensyo tadi tokar background silensyo. Kasta nga ron. Ngamin apo kat nadano nanti oras nga panangtad mi iti tatlaga sonata kada kayo isong isagana yun apo dagita cellphone nyo with your name, address, signature, ay name, address, tapos syempre the answer you. Awan ta edad na? O di name, address, edad. Awan. Ay, name, edad, address. Yan. Tapos J. answer. I-text nyo lang apo. Dito official text line tayo nga barbaro laeng. On 0977-369-1552. Nalipatan mo din. Ajay. Ajay kan taeg. Nakaeg ka na. Agor ka ta, biro kanta. Nalipatag din nakaipdulinak.
Awan sa mo turn. Ano aja ya? Ay pa no dawa ka gayam ko may bagam jita May iba title na. Agur ka ta. Adito yan. Nalakalaang po. Nalakalaang kanta apo di ugma. Kanta laang amu amin nga babaka kan nalakay. Kat ulit naman ti official text line. Medyo makariro. 09 77 269 1552. Dahil ito nga rin apo, ititatlaga asonata. Manang bitay, ilukat mo man, tabintana, ikalong babam, takitaan, to'y kinayawam, ay mataya kung nudi nagkasyan. Siya sinukang aglabas-labas, tuy hardin ko pagay ayamak, at mga malasang sa buliryo, di pa'y naguprod. Dinggam ading tabilinan ka, taing kanto sa J. Laguna, taing kanto agalat mangga, adu afrutas na dumaduma. Nuna nga to di mo sukdanen, nuna baba di mo gaaten, nuna regreg di mo pinuten, ngem labas-labas ang tutulaen. Ay, awan ang magking. Dahil ang harta mo, iti, tatatlag nga sonata. Kinaog niya. Yan. Nagpartada na eh. Nagpartag ka po, nagadusin mong bat. Kat siyempre, ayan. Siyempre, di ka unaan na. Iya kaunaan nga nag-text na lakalaang apo. Siyempre, handa kayo nga parigatan. Taas hindi ganti Paskwa. Kat adit talata apo iti 4 Decade Production Incorporated International ko naman nga mangtad iti papremyo. Oh, we have a winner from Cordon Isabela with the song title Manang Biday ko na nalakalaang talaga. Sino kadya nga makamuita? Okay. From 23 titawon na kaedad mo lang balong umuno na lang ti makatawon ng musika. From Rizalona, Cordon Isabela, 23 years old. Congratulations to Kasi ano ko tayo parang pronounce to eh. Wow. Wailin, kuna na nga ta Wailin. Wailin Vallejo of Rizalona, Cordon Isabela. Congratulations king kaading 23 years old nagubing amo na sonata nga manang biday talaga mo't apong dungdungwan na iti literatura Ilocano babae ni musika nga kunada. Nga rod 12:44 may sapay nga sonata balo. 12:44. Sige, parta ka mga ilista dahil ako Parta ka mga ilista dahil nangabak. Aha, katagit ito mapay apo nga pangablaaw nga nagapuma dito balasyo taaw. Naya dito Kung napat ni ating Michelle nga Gafino, kablawak man ko digiti pamilya Gafino and Galapon family dita Rizal kanya anak ko nga ni John Michael dita Baluarte ken patuwar man tay sikat bak nang ko para ken ti ayate kuya. Agyaman kuya and God bless to all ko na nahanamot din baga sino ayatan na. Ate greetings mo tayo ading Gladys Canif na nabasag tayo na. Atanay. Atanay. Puta mamintaluda mga minagsend iti birthday iti greetings da adaman iti barbaro kayan. Pagkablaw man ading JM kan manong yun ti pamilya Pimbo family, Semyon family, Mejia family, Pado family. Thank you kunana. Philippine Sports Commission kunana GPSC. Mr. Emil Castillo. Wow, kita man lang amuna pa ni Kuya Emil PSC talaga nga dito ti walking dictionary, encyclopedia, walking computer iti ano PSC nga ko daya Patria Sable Corpus College ko na mabalin. Apo si Kapay. Amin nga ibagang balong mabalin. Rigat. Na baga pangal daw yung anong Jun Kenji madikpay nangal daw. Kablawak man ni Ronald Capuana alias Padol. Tiran niya Gramon Isabela request ka man jay kanta nga madlaw ni babae. Kablaaw man ipod kin ni Aljon Biernes bugal yan proper. Ramon Isabela 3319 Philippines. Naimbangal daw yung adua very good kayo. Kano?
kuna nila kay ko nga balong. Tamay at tipasok yung madi magmagsat isem nanay. Hi, siyempre. At ati program director iti effort dekit kumutatan. Nga basta-basta ti programa. Thank you very much. Datang araw, no data oras ka sa panangibagam. Ako ka. Awanan. 49. Mali iti ko na ni Titong nga balong, 10 minutos kalpasan ti alas 12. Kunan ay, mali, before 1 o'clock ka. Kamo. Nagrigat nga ta. 10 minutos bago alauna. Madi, kasano? Madi. Agor ka, madi mi mabigsot te. No, kumakat. 10 minutes before 1 o'clock kunam nata ko nga Ilocano mga so nga 10 minutos kasakbayan Sakbay dala nga dumanon ti alauna. madi kasakbayan di alauna Ay. 10 minutos kasakbayan di alauna kunan na kasay wan iso nga nako ag lesson tan tumanan no kasano. Great concern ni Hubita Indon nga nakabisti dati red. Wow. Red. Dagita launa. Favorite color. Pero dagiti. Request ka kano. Request na kano kat sirok salamagi. Dagiti ang gayam ti Bagana. Kuan. Ana. Hello po, kablaon na kami man ito. Ibalay may ngagdagdangag. Kanyayo. Faith sa miling kan Natividad family. Pero kasi may manjay. Sipot. Potsi. Kat, sige, umigup ka pa iti kape. Nagbaho ka ro doon. Ay kaya di tama ni Ariston Iglesias, apong hanlang relihiyon ti pagpagnan, ano, di kata active templa pa iti kape. Go ahead. Ni kita man dati video ta, umalala na gayam. Ayan, datan. Naimbang nga pangal daw kanyayo Manong June, kan JM Kalblawak, Manda Manong William, King Edison dito'y power so. Nagtuntuno di tilapia, ken okra nga pangal daw mi. Gamay kayo man mangan manong, dito'y kablaaw, Karen. Dayta pa iti impagana kanyak ni Titong nga balong. Nga liklikan ta kano ti agi ebkas kada kita commercial establishment. Mat. Imbagana mo tatay. Data ni Alang anay garo di bag ano ka. Dito'y kastoy. Dito'y kastoy. Dito'y pagraragad dyan. And syempre, to be fair with our sponsors, to be fair with Biosynergy, Cal Advertising, kung kuwan lang. Okay, sige pa Hello Kuya DJ, magandang hapon po sa inyo dalawa at lahat ng mga listener nyo. Wow, thank you very much. Ang saya-saya ng alaga kong kung ano iso natin na nagsakin, alaga ng magayam. Ang garo, dapat kasi ay. Ang saya ng alaga kong kabaw kapag naririnig kayo. Kapag hindi na kayo narinig, kabaw man ng kuya ko na. Oh my God. Kaya nangasawan, si tati pangup-up, ti kinakabaw. Ay, agas. Agas. So, tayo agas na. May aman. Anti-aging tangar. Kasla si Kaantak, napig sa kabkabaw mo ka. Kabaw, Jack? Wan. At nakabaw ko? Wan. Testing. Testingin na. Testingin na. At dano ka, maday aji gamit mo no ka ka. Biro kan na tayo sa raming na ka, nakasabit lagayam din tape bado na. Wan, ang mga sarang sarak ka. Testing ticket ko. Tanong mamuam no talaga nga kabaw. Testing. Testing. Kamaw. Damagam ti birthday kasjay, take testing. Anya birthday? September 19. Nya ngayer. 19. Kasjay. Testing. Okay nga Rod. Kumanta ka man pa'y pala. Kumanta taman iti atay man Chacha Ilocano. Chacha Ilocano. Ririkiwan na si tawag na. Kirikikikikikikiw. Dati awag na kasta. Rikikikiw ka na. Sumala amin, Karuba. Cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Ay nagtansit abuyaan ti cha-cha-cha-cha Ilocano. Aglalo no budaan nagdaragsit ni Ilocano.
Rikusin dasalon ng dagiti saksakada gigitan atras abante pagayam iwanes west mudaita imam. Wow, nakahirit ngatang nuwag tiyatya ni Ilocano. Aglalo no nakainom madapay tipat na amamiklo. Idumog-dumog na santo agyat sa maniobra ay nagragsak ang bulya ang ti cha-cha Ilocano. Amom ka din o kasunong ay balikas na kita bakit ti cha-cha? Satsa. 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 Sige man, kantaan taman. Iti satsa. Satsa, satsa. Cha-cha-cha Ilocano. Nagalas mo. Cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha Ilocano. Lagoy tadek, lagoy ni Ilocano. 180 at puisi-pus timpakat na amaneho. Sa danto ang kibing nga gini bolang agtulagtong ay nagragsak ang puno iti cha-cha Ilocano. Cha-cha Ilocano. Sini, hindi na pulot. Cha-cha Ilocano. Cha-cha Ilocano. One more time. Cha-cha Ilocano. Oh, Barauk. Apa? Sumalang membat. Oh. Sekali kaya. Siap buat ay lulaw. Nakamalak mapalain. Sumunod ka sa kita tultulang mau kakak. Kasi ni lula. Lukot to nga upigay. Babagakan niya ya. Aliman. Atras abantay. Atras abantay. Aw, una akong kay. Atong kan lula. Cha Ilocano. Paano po ko dyan awang-awang na? Ay. Cha Ilocano. Cha Ilocano. Ngarod karo ba? Itid main iti may sa kadagiti most requested song. Ingal daw sikat mapanpanunod ko. Malipot pa'y datat nagamam mo. Uray pa'y kasangot pa ng iyaw awan ko. Sikat
matagtagain ko. Nagrigaten ti kasasaad takasken kaddan asawa ngenjak metten mapawilan tuyrik na ket idin manugutak asikaken syaktay aksara amuklatan nawanyat mapasama mapantajay seven seas tanan namin tani ayan idatun ko to'y puso bagiken kararwa mapantajay seven seas tagpapastat ragsat riknam kenday to'y rikna isudat nagsabat Ingga na kaano nga ta ama ilimed ta di ka na panagsinaragta addan ama kung amangan nawada makakita ngim na lalabes nagpiliw putin ka nagrigaten ti kasasaad takasken kaddan asawa ngenjak metten mapawilan tuyrik na ket idin manugutak asikaken syaktay agsara amuklatan nawanyat mapasama mapantajay seven seas tanan namin tani ayan idatun ko to'y puso bagiken kararwa mapantajay seven seas tagpapastat ragsat riknam kenday to'y rikna isudat nagsabat mapantajay seven seas tagpapastat ragsat riknam kenday to'y rikna isudat nagsabat Agsubliya po